may gala pinadagan sa kalaki yung nagpatago ng singan nga. Nindot na ba kaingan? Casper. Dibawatan ka ni Dua sa radyo ni Ray Arellano. Okay, di na tamaglangan. Ang atong singer, lalaki, si Casper. Kini ako problema. Bayan ni sa kong asawa nga pertig yung ihasa. Niya magpakamaog yun. Wala ba yun? Bisa gawin no how. Pupida, kini lagi taga-bukid. Gusto niyong musakay sa taga-syudad. Pero ako mingon sa tanan niya. Sa tanan yung taga-bukid nga iya. Doon na lagi usan ini. Kini ako asawa. Pero aron masabtan niyo ako sugilanon. Ingnon ko ini pagsugod. Dali ka. Sud ka. Mauni inyong bahay ga? Mauni ka. Nakalarga naman sa daddy ug mamigod sa estates. Mo nga kita na imong puyo din eh. Dako ako di ay ubay ninyo ga. Mayroon mo ni good. Luhar ko ni kakwarto. Mubalik pa to sila si mami ug daddy ni mo ga? Depende nila. Basta kay uwas na libaw nga kasado na tasuhis. Ako mo gusto surprisahon nga mauna na minyo na ko. Kasado na ta. Pero nagbalik nila, magpakasal tag-usab adto ta simbahan ka. Tinuod ka ga? Ay, salamat ga. Ang tinuod yun, wa ko musulti sa kong ginikanan nga minyo na ko kang bidigna nga akong asawa. Nakasal namin sa huwis. Wa ko sila sultihi kay nahibaw ko nga dili ko sila sugot. Pero mahal ko sa bidigna. Mao lang nagpakasal jud ko niya. Bisan sa huwis lang. Unsa man ni siya ga? Kini. Muna gitawag ga o kining washing machine. Ani ka manglaba din no? Tanang mga sinina nga mga hugaw na, mga bulingon, ani na ibutang aron limpyo. Ay, mauday na siya. Nakasuway naman ko, ani. Naaman among silingan na dito sa bukid ga. Ay mo ba? Kanang, unsa ganito yung ani ga? Washing machine, ni ka washing machine. Oh, maoron, washing. Dili washing ka eh. Washing machine. Maulagi, washing. Di lagi. Sunda ko ha. Washing. Washing. Machine. Washing machine. Washing. Bungot sa ito'y. Wala labot pagkakidort ni mo. Ga, tubaga sa na. Kadiyot ka. Di ako gibuhat diri ka. Unsa ka? Na balik ka diha. Tubaga sa telepono kadiyot be. Di ako gibuhat diri. Tubaga ka kay kanina lang sige bagting. Gawsa man ako pagtubagan ni wa man ni siya mangutana. Ko. Punita ang auditibo. Punita niya ing na nga hello. Hello. Uy, hello oy. Ga, di man mo tingog. Ko. Imo man lagi bali ha. Lohe. Bungot sa ito. Karaan na biyahe. Ang telepono ba may bali ha? Ang telepono di ay wa man ka magsulti uy. Hello, Pontele. Samok kidor. Karaan, lame. Noon sa kadaga, nagilak bubutawang ka. Sa balaitan ni mo, nagkatawa ko. Anong hilak magkakawa, magkaliham sa anak ko? Diwa, giilang ko ni mo karaan, way lami. Isa may di payo mo sa anak. Ay, hindi mo binigna. Sige, ibundag na nga anak ko. Muli ko sa amon bukid ba? Muli ka? Ay, sabad yun. Bibi, ikaw ay... Hilam niya kas pero gabutlat na lang mata ni mo. Papaitag yan mo, uy. Sige na, sorry na. Dili na tumausap. Dili, muli ko. Usa? Muli ko sa amo, muli ko sa bukid. Ga! Mo ni nakapait ang babayana. Kay luuran ka estanan. Pero ako lagi hapon ng igwantang tanan. Kadiyot, nana. Yes, what is ours? Huh? Say ato ba? Grabe, simple English, did not understood. Asawa ka ni Casper? Yes, I am his wife. Asawa ka? Nialagi ko kay bahin man ko ni sa utang. Apoy, para ba siya din Mao ba? Unsa ka to siya oras sa mauli? Karong gabi mabalik lang ko. Dili ko sure og mauli ba to siya karong gabi
Aw, ina lang siya palihog ha. Nga, ugma na lang kung mabalik. Ana samot, murag sunod pa gid to. Sunod pa to labing siguro kay ni bakasyon ba yato siya. Aw, di ay. Mm. Uy, kasayang, uy. Mabayad ako sa kung utang niya nga 8,000. Ay naara day oy, nauli siya gahapon. Ga na nangita ni mo ga. Mubayad gyud siya siyang utang. Ay, ma'am, dali suot ma'am. Pagkakidot. Ga. To anas Mrs. Kulot ga. Si Miss Kulot ba? Kato ba may bayad mo siyang utang ba? Oh, si Maya? Ay, Maya day nga ato. Asawa dito siyang siloy? Hilo mo inoon sa bitaw. Taka naman yung buka ng baba ni mo. Isultihan na ba ko niya nga na makaka? Hindi mo siyang inan nga milakaw ko. Ang abi man ako maningil to siya sa utang. Wa man sada siya musulti nga mobayad di ay siya. Bisan na. Di may makakainday. Sawa ko ka na ko. Ikaw ba na-anal yung kasi inyo da? Nga kunay maningil dahil magtago. Ilang kong kasab-ikot. Wa man taga kasabihin tao, no? Oy. Suko man ka. Ay, wa lagi ko masoko. Awa ra gid na siya. Wa ko na siya masuko niya maninghag. Kay ninghag day ko. Uli na lang ko sa amoy. Uli na lang ko sa bukid. Ikaw no bita kini mo. Sus, mula ka ko. Palibyo dia, paglibyo dia. Ya, ligo atong ito ya. Ligo ato. Da, hadlok lagi ka mo uli ko. Ligo atong ito ya kay hugaw na kay na ha. Mo parehas na nimo ligo. Sana pre, urang lam niya nagiganda na. Okay. Gamay. Okay. Sa tabi siya. Yun. Okay, kaya Pre. Oo. Ang nga naman. Kaspiro sa pagkanda, pre, kay nay. Murag problemado, makinagnaon na. Pre, saan? Ngay berlima? Adikod kayo dakong cellphone ni mo. Adikod kayo dakong problema hagot. Masa man lagi na? Hindi lagi dakong problema. Sa may cellphone na si panawag ako asawa sa bukan sa bahay. I-off na yun. Ay, sa mga siya. Ikaw na ko, ikaw. O saman? Ay, noon, dili kay mga problema na kwarta. Kaya nahibaw ko nga mas kwartahan ka pa na mo. Pero, doon na kay problema. Usa man lagi na. Bitaw, o saman na, pre. Klaro kayo, pre, oh. Klaro. Bisag di pa sa musulti na to, pre. Bisag di ka pa. Membro kas kapan. Bisag di ka pa. Klaro ka doon na problema kay kanang lang imong pangagho. Perti ko suga. Murag mapalid mo hinapay na. Bitaw, pre. Sulti, bebe. Kay basik ka tabag minumang saman. Kan good. Kita rin kayo magtrabaho kay. Bitaw, pre. Pare ko ta. Mogyon. Kining ko lagi. Kinsawa ba nga taga-bukid, pre. Ay, ilan Itag yung bihana, pre. Ano man? Daghan naman kung nailang mga babae nga taga-bukid. Pero di man mga ihas kayo. Ay, Pero sabi kini ko na. kasama po pidambot. Ihas nga, maro. Kasayo na yan ang problema. Uy, tara na ni mo ang sulban. Bitaw, pre. Ikaw rin kasulbaran ng problema mo. Ikaw rin ang... Imo rin istoryahan mo sawa. Imo magtudluan ba? Bisag doon na sila yung pagkakuan. Pero Kana. masabot man sa tao na sila. Bitaw. Kana diha. Usa na sa ako problema, pre. Nga, kung nasayop, imbes akong tudluan, akong Korean ang iyang sayop, masuko may noon, God. Nga, buday na pag-ingon nga, muli sa ila. Muli ko sa mo, bukin, muli ko sa mo. Kakapay kay pinoon, pre. Ay, pre. Aron di may nana tao ni mong asawa, no? Imo dadon kung asa ka, imong isuroy. Suroy. Ano masad siya makakita unsa kanindot ni syudad unsa ikuan May has ba? para di siya maihas. Bitaw. Bida pre mahadlok sa gugunguhan mo da anak ni agot kay basig bida makakita no away kay musulti ra bida siya kun unsay gusto ni isulti. Pero ang problema kay murag wa may bawon siya ang isulti. Bida wa sa kay bawg nakapasakit ba siya unsa ba ka na ba? Ay, basta man isolba na. Isuro ni mo sawa. Ay tanggungas bay. Para ba makakita siya kung sa kanindot ang palibot dili sa syudad. Bay, di na makasabot. Isuroy na, pre. Ay. Yan ako sa bahay taon. May gani kay wa ko pulabig inom. Ay, sakto sila sa parimik ko o paridudo. Isuri na ako sa binig na aron di mahiyas.
Asa na ba ding bayan na eh. Nawa man diri. Ga! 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 Ako tadi ay ka? Uy, nakainom ka no. Gamay ra ga, gamay ra. Hala, para pa ko kaluto ka. Kay nga no, mahadlok man ko anang atong sukangan. Sa atong stove? Oo, bisa kung saan akong tayop, digid mo siga, ga. Oko, dito na pala dito si inyo, oy. Ga, nga kinahanglan doon ay sugdod ka kahoy. Noon sa matang ga, oy. Nya, tayo umayo, aram musiga. Ay, saan man di ito? Halawa mo ko kay bawagod at tugod. Ay, dali, tuduan ka. Dali, kusina, dali. Ini ba kini lisuon rin ni mo kini nya mo pitik kani ni gliso nimo musiga na dayon na siya anak kana musiga na tanawa ako tugo na musiga na unya og mahuman na kag luto no lisuon ra gyud mo balik ano mo paong ba kipika sa pikas tuyok anak ingani paong na mana siya anak ra di ay wa man ka magsulti ga uy basta mo ra na mana nya kuan kana unsa man ni oy ito yung lagi ni nato unsa man ni namatay ngano man ni ingon man ka akong liguon kay hugaw na di akong giligo unya nganong namatay man ni oy unsa may sabon nimo ani sabon sa kaligo unya gibubuan pud na kog sabon nga powder para makuha gyud unya nganong namatay man ni ambot lang basta kay pagkuha na ko niya sa washing machine patay naman na siya uswa ay pati kitog malasa sa kong itoy bida kisuot sa washing machine tiya mo na noon sa naman taon yung babayhan na pero ako lang ihapon gagwanta ang tanan niya ako siyang isuroy na yun ako lang siyang ipasagdan ano na kung may bawaan yun kung unsa uwa niya may baw tanan asa gitaga ka ng taxi banta nga pwede ra mata mag-jeep yaman ayun na huna po di ka nga makasibis hamong lakaw da uy asa ta uy paano nag-taxi pa magita nag-jeep na lang kung ta ay para madali taga kay gutom na kayo mga ontag restaurant ha? Mga restaurant? Magkaon na ng restaurant ka? ay abot ang pasabot ka nga sa restaurant ta mga on mao nga magdali ta kay gutom na aw gigutom na gid ay ka sige magdali ta driver basi gamay imong dagan kay gigutom na ning akong pangga Shortcut lagi, ma'am. uy yabag ka ay maging agi na shortcut kinadali me ginoo ko pasagdan ko lagi ni Smig na tanaw na ito makabuha man yung order aga ka na ikaw lay pagpili sa itong kanon na to kamo magka ka ihas na lang chikos imong tanaw ka kasi nagtuog kang karon pa ko nakasulog restaurant ga ay wow no sige na order na day order me makasuway na gid ko ka og restaurant ingon ani din ning restaurant Dong, sakay na ko fish fillet. amo sa dong fish fillet duha ka order O, basta sa ka-orderan nga lechon kawali. amo sa dong lechon kawali duha ka order Apili ketchup dong ha. ketchup po ding balik duha pod Nya toothpick po dong, dua alam kalihok. toothpick sad amo dong 20 buok Sama ka, sunod bagag ko siya ka-orderon. Pag-order ko rin imo, ay pagsunod. day ngano ka day ikaw rin ka mao mo og toothpick kay hasti mo ay pagbuot kay paborito ko ng toothpick lumay Sagdi ko ka. Sa pagtunya, ihas ko. Uy, day. Moto na yung paborito na ko, day. Kinilang toothpick. Toothpick. Kung ingon man sinugbang toothpick. hilom na nakagyawit na ay kita na lakas mga tao Oh, basi mo pa sa kakaunana. Hoy, suwayin ninyo. Lami kayo ng kinilaw nga toothpick. hilom na Ito pang hage. Uli ko sa amoron. wala na ka pauli ito sa inyo makauwaw ka lang pauli dito pauli has kang uwawang yun ako at nung dapal higayon na pulbida wala kailang ako kasawa ko nung si toothpick nagtuo siyang sudana nagtuo sa kong lagot ako ang maghagan yun unya ako ipapauli sila mauna ni ron ako problema usaon ko maning babayhana nga taga-bukid man napakawala yun ako
Pabalikod ko pa kato ako usawa sa amo, no? O dili na lang ba? Kaya mauwal ko. Kung saman kung kamo ang pasultihon. Casper. Good morning! May adlaw. Good morning! Sa tanan kayo na Press. Karong adlaw, Goliath. Itong sinder si Casper. Casper. Casper, ang iyang problema. In fairness po dani yung mga kani party magunis taga Bukid ato ang kuha dati Press. Ay, katong asawa nga. Lagi taon. Pero panangsa naman lang kaya ni mahitabo. Wala sa uy kay Ang mga taga-upland dati Press, kay Bao nga, way taga-upland nga karon nga di kay Bao sa mga unsay mga kalihukan sa syudad. Kani sa una pa siguro ni panahon unang panahon nga mga inana nga. Istorya na lang gud tingali. Istorya lang ni kanang komedya na lang ni binuan na lang ni iyang gipadaan nato diri murag kani naigo siguro ni sa kanang tunga-tunga siguro og nagpuyo ni siyang bayhana. Tunga-tunga siguro sa kinupusurang bahin sa Mindanao kay pero doon pa may mga naagyo tingali Goliath nga kanang medyo inosente ana no inosente dili ha sa Ate Pres inosente siya ng mga butanga natural kay wa ka kita wa siya ka ana bisan kita di ba may inosente panahon nga doon mo ato ka anang mga hotel nga dagko di ba nga mga class kayo doon na diri usahay ka nga wa makakaagi pa ana di natural maihas ka yun, di ba? Ako di Ate Pres, kanang sa una, magdrama-drama ta sa una, bata pa ko, inosente kay ko. Kay wa pag yung ko kakitaan ng apple, bitaw nga ibutang sa lamisa nga murag apple gitinuod. Kana bang mga rubber ba? Di ay? Nakabi gila kong apple tinuod niya kanimba kanang plastic? Plastic. Kanay rubber, na plastic. Niya kanilagi gidadatang ni tiban. Ako, abi na kong apple tinuod, ako tangkanon. Paghikap ko, plastic. Nauhaw ko sa akong kagalingon. Nasa inana, bisag karon kay naabi ay artificial nga mga prutas ron. Bisag ako nagpalit magkuana. Naagi maihas ka no mga grapes. Pareha magyud. Pareha gyud. Tinuod eh. Kanang mga oranges na nga magkuan. Pareha gyud. Pareha gyud purba. Pero kanang naay mo ana sabay maigon nga ato pa ning una pagpasko. Pero mga artificial to mga plastic ba. Pero mo rin yung tinuod. Hindi mga to, nga dako kay kong paso sa Manila at itong aging tuig. Ano ka Manila at unang tuig? Ay kuan man may liga ng mga barangay. Ay, unya to. Unya, waman tao yung restaurant de do Lupit Salonita nga pungko-pungko. Inig pangaon na mo't ka na ka restaurant niya. Ibaw mo na ko nga, mahilig kay kung ka na muli-ili ang mga plato asa made in China ba, made in Korea ba, made in USA ba. Li ko sampot sa plato. Katanaw na ko asa ma-made. Akong gisudan nga bango sisig, kiba mo ka na plato nga ito, mapilon man din naglumag, mapilon din nagsugba dito sa init. Di akong gihika pati na ko paso. Sa plato nga ito. Kana bang bangos ka sisig sudaan? Sisig kanang sudlan sa sisig. Kanang murag plato kanang murag kahoy murag kuan siya kanang ayon na siya puto. Abi na ko plato. Nipis. Di ako ang gitano kay kasa na made by USA, made by Spain. Tinginita. Piti do ko ang paso sa akong kamot. Nawag ko ko kagalingon basig ni mataw ka tanaw na ko. Dinuo ko. Tingin dito di ni plato. Dagan mo igayon oy. Maihasta. Katulad na. Sa istorya katulad pag bakasyon na to dito sa Manila Ate Pres gato 1988. Nga disod may restaurant kay wa pa na moabot ang hand dryer diri siguro. Disod may restaurant tanay mga hand dryer dito sa Macdo nila. Baka ng pusit bitaw nga iana lang nimo. Nya maaga sa tubig. Wapi ko kay bawa na kanato. Ya, may mag-anak ko. Wa man mo agas. Sige chiko ganaw. Biling-ilingi ko. Ngano ba may agas? Dili ka automatic ba? Automatic ka. Imo lang iana, imo hangkamot, kanya britsog agas. Imo raman timing-timingon Ate Pres. Pareha tuhan dryer lagi. Pag tuslok na ko, porting andar niya, di nata ko, bugawas ako. Sige, miya bugandar ko. Di ako gituslok kong balik, abi na ko, paong di sapot mi nun. Ibton, bitaw na ako. Lakaw kong britsog. Pag-ana na, puti-puti pangkas, paso. Kita na nanaw, inom sa siya ko sa tubig siya.
Dili ko naibawan lang. Kana ko naibawan nga. Kana bitang tubig nga mga fountain nga imong tumban niya. Tumban. Oh, sige ba. Sao din sa baso niya. Mabaagas. Di, balik siya na. Ikon siya. Doon na may usa. Ayan, tao na po niya na niya. O, si kakita nga gitumban na ito. Niagas. Ibalik. Disunod sa siya, balik na sa siya. Wamag yung agas. Oo. Tanaw ko niyo, saan ko kayo nasa dadugay, nakakita mo siya, gitumban man niya dito na mo agas. Ato mo, tinoon mo naman. Oo, lagi ko naman minsan. Lakaw na mo uli. Lakaw na mo yun. Ang naman ganyan. Pat-misyon. Siyap. Sumutin. Oh, bago mo yun. Siyap, tumagas na natin. Tinoon bitaw na ay doon ay mga Dili, ihas kita. Kuno pa kakaga. Bago. 1969, nga naman. paboy ko sa Manila, nang hilamos ko sa Inidoro. Kaba niya, eh. Ay, katubang gripo ilawam sa Inidoro nga lisuon, para dito ilo, okay ba, o niira bata. Ay, Sige. Kasper, kuha nila tulo ilan ay masawa. Okay na. Kaya mabutan na Lawat. O nilayas man, pabalikon ba ko nun niya? Ay, pabalikat, oy. Noon sa tudluin na stanan, tudluin ba? Kanang madugay, mahibaw na na. Siya dili na ma-ignorante, bahay na nabutanga. Natural man na sa tao kung wa pa ka makaagi, ma-ignorante. I-orient ni mo. Bisan ako, bisan karong bago. Bisan karong bago ka ng pagpanahon na ng pandemic, di ba damay ka ng magkuhan kag alcohol, patungod lang ni mo niya mo ang alcohol, Ang atuloy kasulti niyang gulyat at pres, iyang pabaliko na iyang kung gusto siya nga dili siya ma-ignoy, dili niya dadunog na yung mga lakaw nga mga dagko at pres. Kada ba karang maato siya ka ng... Pwede niya dadoon. Ito Pwede luan. niya dadoon. Ingnon niya nga, day. Ayaw lang ko. Ayaw Anak sa ako akin. lang. Iya, ayaw mo sa gipasagdan. Kada na, umuot, iya sa Bago niya ang nagida sa restaurant, iya gipasagdan. Di, wakay ba o yung order kong toothpick. Toothpick ko sa ikan. Nanong di ba siya mo ini-order? Umako na, di ha? Pag-ato pag-ato sa Manila, nga nga, oy na, nakay may elevator. Ingo na magkauban na press, 1969, ha? Ingo sa na elevator, siya, kanang ganyan, orang kasilyas, dalagan. Ato, 1969, gikan ba, ibang Oslo. Pabalik ka to, tudloi, niya, okay naman na, kay total madugay, makaibaw naman na, di naman na ma-ignorante ang butanga. O, diba? Hala. Dagan salamat sa pagpalangat ni Aton Tulumanor. Kunay ko, ang paso, tihon.